Minus pa ang mga tao nga nagparehistro sa COMELEC sa dakbayan sa Talisay. Giawhag hinuon sa taga COMELEC nga mintra sayo pa, mas maayong magparehistro ng daan. Si Chona Carion sa report. Aduna lay 79 ka mga tao ang nakaparehistro sa unang adlaw sa voters registration sa Lakbayan sa Talisay kagahapon. Karong adlaw, minus gihapon ang mga tao nga mibisita sa buhatan. Ang magparehistro, magdala lang og valid identification card o baka birth certificate. Gawas sa new registrants at timanon usab sa COMELEC ang correction of entries ug transfer sa pagbutar. Activation, pwede ta magpa-correct, pwede ta transfer within and gikan pod sa laing kanang lugar. Ni-cater ta og mga kanang tao nga mo 18 siya on the day of the election. Giawhag usab sa COMELEC kabisan pa man nga sa September 30, 2021 pa ang deadline sa voters registration, apan mas maayo nga mosayo sa pagparehistro aron kalikayan ang kahasol sa pagdagsa sa mga tao. Ang dakbayan sa Talisay sa pagkakaron adunay 129,134 voting population. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.